Pipila ka adlaw na lang, Pasko na mga kapuso, ug sa lungsod sa Sierra Bulyones sa Bohol, mabatiyaga na gayud ang diwa sa Pasko gumikan sa kadaghan sa mga nangaruling. Apan labaw paniana, dili usab magpauhi ang mga residente sa ilang Christmas decors, ang Santa Claus. Ug dili kay basta-basta nga Santa Claus lang, tallest Santa Claus pa sa tibuok probinsya. Miabot og halos 7 ka adlaw nga gipasininaan sa taga-munisipyo kining Santa Claus nga may gitas-on nga 28 ka tiil. Makadani ang kolor nga puwan ini nga sulob. Nakasamin og taas ang puti niyang balbas. Labihan usab kadako sa iyang sapatos. Maong murag duwende ang sikin sa magmupaduol niini. Gumikan kay maka-attract sa tanang mga motorista ang moagi sa dapit. Walay laing himuon kundili ang magpa-picture. Lahi nga kalipay ang masinati ni bisan kinsa nga makakita kang Santa Claus. Mutuo ta sa Santa Claus kay ang mga kahulugan na sa kanabitang bahin sa Pasko nga ang mama o papa mohatag sa ilang mga anak ug mga pinaskuhan.